Tensyon sa US-Iran. Ang nagkagrabe nga tensyon tali sa Estados Unidos ug Iran tali sa Abril 17 hangtod 19 duha ka libo ug 26 mi resulta sa mga panagsangka sa dagat. Ang pag-embargo sa usa ka Iranian cargo vessel ug mga hulga sa pagbabag sa Strait of Hormuz. Nagpahinabo kini og kalit nga pagsaka sa presyo sa lana ug pag-usab-usab sa mga global stock market. Samtang ang mga investor na hadlok sa pagkabalda sa supply ug mas dakong nga gubat. IMF World Bank meetings. Atol sa IMF ug World Bank spring meetings niadtong Abril 19, nagpahimangno ang mga lider sa kalibutan na ang geopolitical instability mahimong makapakunyod sa pagtubo sa ekonomiya sa kalibutan ngadto sa mga 2.5%, samtang nagsaad og pinansyal nga tabang-alang sa mga huyang nga nasud na nagatubang sa nagsunod-sunod na mga krisis. Militar na aksyon. Misamot ang mga direktang aksyong militar niadtong Abril 19 sa diyang giembargo sa US ang usa ka Iranian vessel, usa ka buhat na gihulagway sa Iran, na usa ka paglapas sa ceasefire. Samtang ang dugang nga mga pag-atake sa mga barko nagpataas sa kabalakabahin sa mas dakong nga gubat sa rehiyon. Kasamok sa Lebanon. Mikaylap usab ang kapintasan gawas sa rehiyon sa Gulf. Diin ang usa ka insidente sa pagpamuto sa habagatang Lebanon, nakapatay sa usa ka sundalong Israeli, ug nagdugang sa kahadlok sa usa ka multi-front na gubat. Tornado sa US. Sa Estados Unidos, ang usa ka grabe nga pag-igo sa tornado niadtong Abril 17, nagpahinabo og kaylap na pagkaguba sa dagang estado na nakadaot sa mga infrastruktura ug mga balay, ug nagpalig-on sa mga kabalakabahin sa mas grabe nga mga extreme weather events. Mass shooting sa Louisiana. Usa ka makamatay nga mass shooting sa Louisiana niadtong Abril 19 na nakapatay og dagang mga bata. Ang nakakuha sa atensyon sa kalibutan ug nagbago sa mga debate bahin sa gun control ug kaluwasan sa publiko sa Estados Unidos. Cybercrime Convention. Giaprobahan sa Vietnam ang usa ka United Nations Cybercrime Convention niadtong Abril 17 na nahimong unang nasud sa Southeast Asia nga mibuhat niini ug nagpalig-on sa internasyonal nga kooperasyon batok sa mga cyber threat, sa masa hacking ug fraud. Kumpiyansa sa investor. Gipakita sa mga global financial market ang pagkunyod sa kumpiyansa sa mga investor. Niining panahona, diin miusos ang mga equity ug ang mga investor mibalhin sa mas luwas na mga asset taliwala sa kawalay kasiguruhan sa mga geopolitical nga kalambuan ug kalig-on sa ekonomiya.